Maayong buntag na usab sa makausapa mga igsuon sa kadako na usab nga higayon nga gitugot sa Ginoo nga niini karon nga adlaw kita makahimo sa hiniusa nga pagsimba bisan pa sa paggamit lamang sa mga gadget, bisan pa sa paggamit lamang sa mga cellphone. Apan usa na kini kadako nga kahigayonan, usa na kini kadako nga butang nga din kita makapasalamat ngadto sa Ginoo nga naman. Tungod kay doon na may mga higayon, doon na may mga kanang kaigsuonan na to, kadin wala patuguti nga makahimo o giniusang simba, gani ang makahimo karon pag giniusang simba, doon na pag social distancing nga i-maintain. Dili kay social distancing lang, kung dili doon na po gidugang nga kinahanglan sad nga mahimo nata nga mga astronaut, kay magkinahanglan man og facial, no? So, kung sa tanan karon nagasimba, kung naasa kanang mga simbahan, kung maniid ka, mura na og mga astronaut ang mga tao, tungod kay kinahanglan man gi-require na pud nga kinahanglan ang facial. Busa ikaw karon igsuon, bulahan ka nga karon nahimo nga makasimba sa atong buhi nga Dios pinaagi lamang sa kanang ato ang gadget, no? So maghiusa ta nini nga kabuntagon, ihatag ang kalipay sa imong kasing-kasing nga din mo ila sa atong Dios karon nga kabuntagon nga din makig-uban nato, ihatag ang imong kinatibuk-an nga kinabuhi nga niini nga kabuntagon, ihalad ngadto sa Ginoo ug ang Dios lamang mo'y magadominar niini. Wala tay mahimo sa atong kaugalingon, walay kahimuan ang atong kaugalingon nga kanang pagpaningkamot. Remember igsuon nga dili ikaw ang tag-iya sa imong kinabuhi. Remember nga dili ikaw ang tag-iya bisan pa sa imong gilingkuran karon, dili ikaw ang tag-iya ni ana, tungod kay ang Dios mao ang nagmugna sa tibuok kalibutan ug sa tanan nga nagapatong niini. Lakip ka ni ana, lakip ang imong bahandi, mao bitaw na naa ang atong bahandi, dili na to na madala, no? Ang importante relasyon nato sa Ginoo, mao kana ang pinakaimportante. Ang pinakaimportante unsa na ang atong sitwasyon atubangan sa Ginoo, kay kinahanglan nang naa siya nga matag adlaw, kinahanglan i-correct nato nang naa siya, kinahanglan matag adlaw nasayod ta unsa nakalayo ang atong relasyon ngadto sa Ginoo ug unsa pud ta kaduol sa Ginoo. Nini nga kabuntagon igsuon, awhagon ko ikaw nga mopaduol ta ngadto sa Ginoo, tungod kay ang Dios karon nga kabuntagon dili gayon mo pakyas muhatag kanimo ug usa ka dako nga regalo pinaagi sa iyang mga pulong. Usa ka dako nga gasa ang ihatag sa Ginoo kanato ni nga kabuntagon. Gasa nga maghatag og pagkurik kanato, gasa nga maghatag kanato og pagtulon-an nga din mo subay ta sa atong kinabuhi kon naisunod na ba kini diha sa kabubuton sa Ginoo, tungod kay usahay ang atong pagkinabuhi daghan ang kumpiyansa. Usahay sa atong pagkinabuhi gumikan sa dako nga kumpiyansa, wala ta masayod nga di ay nahitumpawak na dieta ngadto sa kadautan. Wala ta masayod nga di ay ginayhinay na dita og bira sa kalibutan aron nga kita mahimo mobalik ngadto sa pagkakalibutannon. Naa ang pangalan nga diin giiladya sa palibot nga nahimong Kristohanon, apan ang imong pagkinabuhi wala na masubay sa kabubuton sa Ginoo o gikinahanglan na ikorektong kay ginay-hinay ka na o bitad sa kalibutan. Igsuon, awagon ko ikaw, nini nga kabuntagon, maghiusa ta pagsimba sa atong buhi nga Dios. Atong ihalad ang atong kaugalingon, tugutan nato nga ang pulong sa Dios may magtudlo ka nato nini nga kabuntagon, magkurik diha sa atong matag usa ka kahimtang. Katanang bahin sa atong lawas, importante gayud apan ini nga kabuntagon, dunay bahin sa atong lawas nga naghatag kanato og pinakaimportante og gikinahanglan ato kining ikorek atubangan sa Ginoo. Dunay mga pagtulon-an nini nga kabuntagon nga itudlo kanato diha sa pulong sa Dios. Paano ta magkinabuhi, paano nato susiyon kini nga bahin sa atong lawas kung nasibo ba ni sa kabubuton sa Ginoo. Atong awahagon ko ikaw igsuon nga ini kabuntagon atong ablihan ang atong mga Biblia alang sa atong pagsugod sa atong panimbahon, no? Atong ablihan ang atong mga Biblia ug sundi ko ninyo sa pagbasa sa pulong sa Dios diha sa Hebreos kapitulo 10 bersikulo 22 ngadto sa 25. Nag-ingon siya sa English, "Solid as come near to God with a sincere heart and a sure faith, with hearts that have been purified
from a guilt conscience and with bodies washed with clean water. Let us hold on firmly to the hope we possess because we can trust God to keep His promise. Let us be concerned for one another, to help one another, to show love and to do good. Let us not give up the habit of meeting together as some are doing. Instead, let us encourage one another all the more since you see that the day of the Lord is coming near. Nag-ingon siya diha sa Cebuano nga bahin, no? Atong basahon ang Cebuano nga bahin. Nag-ingon siya, busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Duulo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an ug sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayon niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita, labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Mag-ampo kita. Labing gamahanan namo nga Dios, ikaw nga tagiya sa mga pulong karon nga din among nabasa, ikaw usab ang amo a Ginoo Dios nga gipasidunggan. Salamat Ginoo. Salamat langit nun nga amahan sa pagtugot nga din maabli pa ang imong mga pulong karon. Doon na pa'y dakong kagawasan nga din bisan sa among mga baba, amo kining malitok ug amo kining mapamalandungan. Salamat Ginoo sa higayon nga din imong tugot ang tibok semana Ginoo, among gibati ang imong pagpanalangin, among gibati ang imong paglihok, among gibati ang imong Ginoo Dios nga dakong gugmangan hikanamo nga bisan sa mga butang nga din wala namo malitok sa among mga dila, imo kining gipadayag kanamo Ginoong Dios tungod kay imo man kining kagustuhan. Bisan sa mga higayon Ginoong Dios nga din misipyat kami, nakasala kami diha kanimo apan Ginoo, padayon ka nagbangon kanamo, nagapasaylo sa tanan namong kasalanan, nagpasabot lamang nga ikaw ang dako nga gugma og nahigugma nga kanamo. Salamat Ginoo. Salamat sa dakong gugma nga din among na-eksperyensya og among nabati og amo usab nga ikay nabuhi Ginoo. Salamat Ginoong Dios nga ikaw kanunay magtudlo kanamo. Salamat Ginoo nga luyuman sa mga kalisod, luyuman sa mga kabalaka, luyuman sa kanang kahangawa apan Lord, padayon ka, naghatag ka namo og kalig-on, kanunay mudangop diha kanimo. Kay unsa may kahimuan namo Ginoo? Kay unsa may kahimuan nga sa among kaalam, kay unsa may kahimuan sa among pagpaningkamot, apan Lord diha kanimo kung kami musandig kanunay Ginoong Dios maghatag kanamo og pag-renew diha sa among kusog, kanunay ka Ginoong Dios maghatag kanamo og kalipay nga diin budangop lamang kanimo kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan, ikaw ang Dios nga tag-iya sa kinabuhi, ikaw ang Dios sa kaalam, ikaw ang Dios nga naga-provide sa tanan. O labing gamhanan nga amahan, ang ayan lamang ikaw pasalamatan. Kanimo Ginoong Dios nini nga kabuntagon akong gitugyan bisan pa ang among mga kaigsunan adin padayon nagtuon sa imong mga pulong karon, anaa man sa ilang mga gadget, anaa man nagatubang Ginoong Dios sa ilang mga cellphone. Lord, ikaw magapanalangin kanila, ikaw magatabang kanila tungod kay padayon kami Ginoong Dios nga magadangop diha kanimo o padayon kang maglig-on kanamo diha sa among pagpangalagad kanimo. Salamat labing gamahanan nga amahan nga imong panalanginan ang matag usa. Salamat labing gamahanan nga amahan nga ikaw nag-uban kanamo. Salamat labing gamahanan nga amahan nga imo kay tudluan pinaagi sa imong mga pulong. Kanimo akong gitugyan ang tanan, akong gisalig ang tanan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Gitambagan ta sa pulong sa Dios nini nga kabuntagon. Nga din sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, kanang doon na tayo basihanan ba? Doon na tayo dako nga paglaom ba? Tungod kay ang kalipay ra manggod, wala ko masayot sa imong kasing-kasing karon, apan ang ako magawang pagbati nga ang kalipay sa usa ka Kristohanon, ang kalipay sa din usa sa nagalagad sa Ginoo, mao ra man gyud ang paglaom ba nga mobalik si Kristo. Mao ra man gyud ang paglaom ba nga human unya niining mga pagsulay, human unya niini nga kalibutan,
dunay kalibutan nga gisaad si Ginoong Hesus alang kanimo ug alang kanato. Igsoon, nagatuo ka ba ni ana? Apan samtang naapa sa kalibutan, ani apat karon padayon nga magasimba sa atong buhi nga Dios. Dunay pinakaimportante sa akong ginaingon na dunay pinakaimportante nga bahin parte sa atong lawas nga din gikinahanglan kanunay ato kining ampingan, ato kining susihon tungod kay dunay mga bahin ni ana nga din gikinahanglan atong masayron kung kini ba nga bahin karon nahimo pa ba kining epektibo diha sa atubangan sa Ginoo, diha sa atubangan sa atong palibot. Kung dili baka nahimo lang nga nagdala lang ka sa pulong Kristohanon, nahimo lang nga kanang nasayran ka sa imong silingan, nasayran ka sa imong mga parinti, nga nahimo na kang Kristohanon, apan ang imong kinabuhi, wala pa makita ang kinabuhi ni Kristo, wala pa makita ang kagustuhan sa Ginoo. Just pareho sa atong kanang lawas ba, dunay bahin nga din gusto nako og maoy atong pamalandungan karon. Bahin kini nga nahimo importante diha sa atong panglawas. Tanan nga bahin sa atong lawas, do na may mga galamiton. Tanan nga bahin sa atong lawas mo ingon ta nga kanang importante man kay dili man gyud siguro mo ingon ang tao nga pakatawha ko Ginoo nga kulang og tiil. Subo gyud kaayo gihapon no, pero lisod na dawaton sa tao mo ingon Ginoo kuha ang akong kamot. Lisod po kaayo no. Unya kung makasala ang imong mata unsa gani, lugiton ang imong pikas mata. Wala na gyud tay mata. Lalim ba og na siya. So ingon ana dunay kanang mga bahin sa tong lawas nga importante kayo. Apan dunay usa ka bahin nga gikinahanglan atong ampingan kanang atong kasing-kasing. Gibutang sa Dios ang atong kasing-kasing diha sa tunga sa tong lawas aron kini protektahan, aron kini ampingan, no? So gikinahanglan no niingon siya nga kun mo alagad ta sa Ginoo kanang batunan nato ang sincero nga kasing-kasing, kana nang purified nga heart, a healthy heart, no? Kana na ang kanang moingon ta nga kanang kasing-kasing nga kana na ang tabunok, kasing-kasing nga himsog aron nga kani kahatagan o kalipay ang atong buhi nga Dios. Pero nasayod ka ba paano nato kanang makit-an ang mga kananaang timailhan sa usa ka kasing-kasing nga kananaang himsog, healthy heart? Doon na ba'y mga signs niya na? Doon na ba'y atong kinahanglan pamalandungan? Ana, igsuon ini nga kabuntagon, mao ka na ang atong tun-an. Doon ay timailhan diha sa kasing-kasing nga din kasing-kasing nga maingon nato nga tabunok, kasing-kasing nga maingon nato nga himsog nga kasing-kasing nga din kasing-kasing nga nahalad ngadto sa Ginoo. Ingnon tika nga dunay bahin ni ana. Unsa man nga klase kini nga kasing-kasing? Una, humble heart. Ang pagka mapaubsanon, no? Ningon siya sa kanang James chapter 4 verse 10, humble yourselves before the Lord and He will lift you up. Mao na ang gingon niya dito sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 10, mao na ang giingon dito, no? Ingon siya nga kanang humble, no? Ingon siya dito sa pagpaubos kamo sa tubangan sa Ginoo og bayawon kamo niya. Ang tao nga mapaubsanon di ay bayahon sa Ginoo. So gikinahanglan ng naasya doon na tayo kasing-kasing nga mapaubsanon o isa nang naasya sa mga simbolo usa na sa kinahanglan nato nga lantawon diha sa atong kasing-kasing kung anaa ba kita ni anang kasing-kasing nga diin mapaubsanon dili tong maubsanon. Now take note, ang pulong maubsanon ug mapaubsanon is different. Dunay dako kayo nga kalainan. Ang kanang tao nga maubsanon o ang kasing-kasing nga kanang maubsanon dali ra gyud kaayo nga masuko. Gamay lang nga istorya, himuon gyud na nga dako tungod kay tao nga maubsanon. Wala bay maingon nato pasensya. Apan ang tao nga mapaubsanon taas og pasensya. In every situation kinahanglan ang imong kasing-kasing, doon na kay kasing-kasing nga gitawag nato mapaubsanon. Humble heart, no? Kana na ang kanunay ba
nga nagapaubos? Kanunay ba nga kanang nagsalig ngadto sa Ginoo? Wala man mag-ingon. Kay mo ingon man lagi dayon ang tao, kung mo basi magutas sa kanang tawhanon ba nga kinaiya, kung mo basi magutas sa tawhanon ba nga kanang prinsipyo, moingon dayon nga ayaw pagsigi og pagpaubos, kay kung magsigi ka og paubos, basin unya og tamakan ka. Di ba naagyon ang naasya nga prinsipyo? Di ba naamang yun ang naasya nga mga pagtulunan sa tao ba? Nga moingon dayon nga dili kinahanglan sa tanang higayon magpaubos ka. Apan ang kasing-kasing nga mapaubsanon, mao kini ang kasing-kasing nga gitawag nato healthy heart. Mao kini ang kasing-kasing nga gitawag nato nga kanang tabunok, no? Tambok nga kasing-kasing. Kanang ang kasing-kasing ba nga iyahas sa Ginoo, no? Moingon ta nga kasing-kasing nga dili iyahas sa kalibutan, iyahas sa Ginoo tungod kay sa tanang higayon kung moabot man nga kanang ang sulayon, kung moabot man ang mga pagsulay, kung moabot man ang bugat nga mga problema, naa kanunay ba ang pagsalig, pagpaubos ngadto sa Ginoo? Lord, ikaw ang tag-iya sa tanan. Lord, ikaw nga gamhanan nga Dios, may akong gisaligan. So mao man ang naasya ba? Humble, not pride. Tungod kay dunay usa ka kanang istorya sa usa ka pastor nga naa daw mga pastor nga humble pride. Naglibog ko pagka kuan ako primero kana na ang pagkadawat nako nga termino unsa ning humble pride. Paano man nimo ma-describe na naa siyang tao nga humble unya pride? Mapaubsanon apan garboso. So mao na Asya sa Bisaya ba? So giingon nato ron ang humble, ang mapaubsanon dili garboso. Apan dunay tao nga kanang mapaubsanon apan garboso. Pwede ba? Mahitabo ba nang naasya? Mahitabo, doon ay usa ka istorya ana na nga din akong nadungog, experience gyud mismo. Usa ka kanang naang trabahante. Now, nailhan sa ilahang grupo nga kini nga trabahante Kristohanon. Doon na po'y kauban niya nga din kauban niya nga Kristohanon usab. Unya panahon nga mag-meeting sila, mag-assemble sa buntag sayo kanang kadlawon, i-assemble sila silang trabahoan, mag-ampo sa gyudaan. So muhangyo tong ilahang kanang supervisor nga mag-ampo sa tao niya kay naa si sister siya mo itong pampuon. Now, garbo niya nga kanang siya mo igipaampo. Apan here comes miabot ang higayon ba nga dinakit aniya ang ihang kauban nga Kristohanon sab. Now, iyahang gisulti mismo sa mua nga tuyoon niya pag kanang ang pagpalit siyang trabaho para katong kauban niya nga kanang ang Kristohanon usab maoy paampuon. So bantay tuyoon niya, gituyo niya nga magpalit siya sa trabaho kay aron katong iyang kauban nga Kristohanon maoy paampuon. Unsa ang rason? Aron maoy paampuon o ang rason aron makalikay siya? Nasayran nga siya Kristohanon. So dapat unta nga makit-an ang pagpaubos. Tungod sa garbo, napugnan ng naasya. Napugnan ng naasya tungod kay gusto po niya ang ihang igsuon maoy maampo. Pero ang motibo nga magpalit, nabantayan nga sa atong trabaho, dili kita ang amo. Trabahante lang ta. So, kung trabahante lang ka, you must submit sa imuhang kanang ang nakataas sa imuha. You must submit ngadto sa imuhang amo. Dili kay ikaw mismo mo'y maghimo imong kaugalingon. Ang ipasabot man ako na kung mo submitar ta ngadto sa Ginoo, kanang tanan. Dili kay pipila lamang, no? So, ang gitambag sa to kung magpaubos ka, ipakita ngadto sa uban nga ang imong dakong gugma, ang imong paghigugma nila bisan pa sa mga buluhaton. Show your love with one another. Sa Ephesians chapter 4 verse 2, nag-ingon siya, be always humble, gentle, and patient. Show your love by being tolerant with one another. Show your love with one
another. Mauna ang pagpaubos, mauna ang kasing-kasing nga din nagapaubos ngadto sa Ginoo. Kana nga kasing-kasing, mauna ang kasing-kasing nga makita nato nga kana na ang healthy nga kasing-kasing. Isa na sa kapahimutan sa Ginoo. Dili mahimo nga healthy ang imong kasing-kasing kung di ka makapaubos ngadto sa uban. No? Kung dili ka mahibalo magpaubos, dunay diferensya sa imong kasing-kasing. Second, unsa ang sunod anang naa siya? Kung naa kay kanang kasing-kasing nga mapaubsanon, unsa ang sunod anang naa siya is a heart to endure. So, katong kasing-kasing nga mulahutay gyud, no? Ang Hebrews chapter 12 verse 7, ingon siya, endure what you suffer as being a father's punishment. Your suffering shows that God is treating you as His children. Was there ever a child who was not punished by his father? Doon na baday kanang na ang i-consider nga anak nga wala gyud siluti samahan, wala gyud moagi og kastigo, siguro dili ka tinuod nga anak. No? Doon na gyoy kanang ang pagpanton. Doon na gyoy kanang kastigo nga mudangat, no? Ang Hebrews chapter 12 verse 7, ingon siya dinhi, lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon siyang amahan. Atong ipadayon ang 8 ha, ingon ang 8. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundi mga anak kamo sa gawas. So, kamatuoran ang pulong sa Dios nagtulo, no? Katong kasing-kasing nga diin makita na to nga tabunok, healthy, no? Kana ang kasing-kasing nga kabalo mo lahutay, no? Kanang kasing-kasing nga kabalo mo dawat, no? Kung doon na may mga silot, doon na may mga trials nga moabot ka na to. Wala magyoy ko na, wala magyoy ka na ang ingon na to. Excuse na. Walay tao nga dili moagi nga disiplinahon jud sa Ginoo. Kung anak ka sa Dios, disiplinahon jud ka. Siguro ingon ang verse 8, kung dili man ka makaagi og pagdisiplina, no, siguro dili ka tinuod nga anak sa atong Ginoo. So mao man ang Asya. Mao na nga ang kanang mga tao bitaw masupilon, mao bitaw na nga kanang mga tao nga badlungon kayo. Wala gyud na disiplina ha sa Ginoo. Kay mismo ang ilang dalan, ila na magisubay. Sila na mismo mo'y nagpili sa ilang dalan. Apan kung anak ka sa Dios, disiplinahon gyud ka. O kay disiplina ka, kinahanglan mulahutay gyud ka nang Asya, no? Walay mo excuse niya na siya. Ang tanan mo experience gyud og mga temptations. Ang tanan mo experience gyud og mga trials. Ang tanan do na gyud problema. Pero kung naa ka ni anang kasing-kasing, kung healthy ang imong kasing-kasing, dili man ka ingon mabalaka ba? Dili man ka ingon mahadlok ba? Nganuman do na man kay gisaligan, naa man kay amahan, no? No, naamang kay amahan nga imong gisaligan. So dili ka mabalaka, bisan mo agit ang tanan ni ana, lahutay lang yun. Mao man na ang kinahanglan batunan nato nga kasing-kasing, kanang kasing-kasing nga mulahutay. Dili ba kay nakapokus lang permi sa problema? Dili ba kay kanang ang hadlok lang permanente tungod kay naay COVID? Dili ba kay nahadlok lang permanente kay karong Domingo kinahanglan na gyud naa na gyud facial nga isuot tanan. Another gasto. Another gasto. Tinuod man na siya sa panahon na to karon nga naglisod ta. Dugang gyud na nga gasto. Kay dugang man puna nga requirements pero tan-awa ra gud ang positive. Ang positive nga tinguha niya na siya. Pasuoton ka og facial tungod kay nakita nila sa survey nga 99% ang kasiguruhan nga dili gyud ka mataptan og COVID kung naka-mask ka o nya naka-facial
Mao man na ang survey. Unya naghatag og kadautan, wala man na maghatag kadautan nimo. Tan-aw nato ang positive nga bahin. So sama ra na siya kung dasmagan man ka og mga pagsulay, tan-aw daan ang positive. Nga naman, ngano nga itugot sa Ginoo? Dili kay moingon dayon ta pag ginasulay na ta moingon dita Ginoo, nganong gitugot man nimo ning pagsulay nako? Nga dili man ako ni kaya, Lord. Wa na gyud, Lord. Wa na gyud ko'y kaya ani. Salamat kay ni angkon ka nga walay kaya. Apan wala nimo giangkon nga ang Dios mo ay maglihok ni ana. Ang Dios mo ay angay nimong saligan. Ayaw saligi ang imong kaalam. Kay kung saligan nato ang atong kaalam, walay kahimuan ng tanan. Ang tanan mo dangat magyud ni ana. Unya nga naman nga gitugot sa Ginoo nga sulayon ang iyang mga kanakan aron mulig unta diha sa tong pagsalig sa Ginoo. Aron mulig unta nga mudangop ngadto sa Ginoo. Aron mo lahutay ta diha sa lumba, no? Igsuon lumba man ni asugod ba? Mao tong akong giingon ba ang pinaka-exciting kayo sa kinabuhing Kristohanon? Kana bang madungog nimo ba? Haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Di ka ba malipay? No? Ang kalibutanon mahadlok kung moabot na ang katapusan sa kalibutan tungod kay wala pa man ko tahoy kuan, wala pa gyud ko'y makitang liwat. Wa pa gyud ko masayon unsa ang figure sa liwat nako. Numaman na siya mahadlok. Mahadlok kay kanan ang naa palagi bahandi sa kalibutan o pagkasayang sa akong gipundar pila ka tuig, 25 ka tuig nako nga gikan sa gamay pa lang kayo gipundan nako hangtod nga didako ang negosyo. Di pa ko angay nga mamatay Ginoo, ayaw sa gyud pagbalik, no? Pero sa mga anak sa Dios ang kalipay nga masayran ba nga ang Dios haduol na mo balik. Wow. Hapit na ta makaanin ining atong mga pag-antos, no? Hapit na nato maharbis ning atong gitanom. Wow, pagkanindot kaayo, igsuon ang kinahanglan batunan nato kanang kasing-kasing nga mulahutay. A heart to endure. Mao na siya ang pinaka-importante. Tungod kay kung naata niya na nga kasing-kasing, ang Dios nagaandam og panalangin alang kanimo. Diha sa 1 Peter chapter 2 verse 20, for what credit is there if you endure the beatings you deserve to have done wrong? But if you endure suffering, even when you have done right, God will bless you for it. Ang Diyos magapanalangin. Ang Diyos dunay giandam kung kita mulahutay. So, busa batunan nato ang paglahutay diha sa tong kasing-kasing. Kay kung doon na tayo kasing-kasing nga malahutayon, then makit-an nato nga atong kasing-kasing. Makit-an ang kasing-kasing nato nga kanang kasing-kasing nga tabunok, kasing-kasing nga kanunay nagalahutay, kanunay kanang nahimong active. Kay kung kasing-kasing nga dili mo lahutay, sakiton gina, masakiton gina. Usa lang kagamay paminaw nga wala kanang wala mauyon ni. Nanay gibati dayon, no? Dili ko di jud ko makalimot anang naasa ako ang mama ba. Maka istorya lang o gamay sa akong mama. Unya kanang naada yon ang kahiubos. Bisan magtawag sa kanang ang telepon, magtawag sa cellphone, manawag kani adtop niya atong numduman wala naman ako mama. Kani adtop ni niya. Manawag ko sa akong mama. Dayon ang tubag dayon sa atong ginikanan nga kanang naiubos og maayos to hami nga maayo kay nakadumdum pa mo sa inyong ginikanan. Kunya pagkataon-taon di jud ko kalimot muhilak dayon nang naa siya sa telepon. Kunya kanang ako ganing komedyahan kay mahilig magyud ko mo komedya din sa akong mama. Mao nang ganahan po siya sa ako ang makikistorya. Komedyahan na gani na ako mingon din. Moingon man lang kani ana kay dili pa man ikaw mo inabutang sa ako ang sitwasyon. Wow, mao ginang naa siya basta naay sakit sa kasing-kasing mao man to akong mama. Na ato'y sakit sa kasing-kasing, unya kana na ang high blood, unya anemic, agi pakyaw. Pakyaw gino. So importante ang atong kasing-kasing nga kanang ampingan na, no? Katong kasing-kasing una nga mapaubsahanon,
A humble heart. Next, katong to ang kasing-kasing nga mo endure. A heart to endure, kanang mulaho tayo. Next, the accountable heart. Kana bang gitawag na to bitaw nga kasaligan. Kanang kasaligan nga kasing-kasing. No? In Hebrews chapter 4 verse 13. Hebrews chapter 4 verse 13. Ingon siya dito nga, there is nothing that can be hid from God. Everything in all creation is exposed and lies open before His eyes. And it is to Him that we must all give an account of ourselves. So, muhatag yun ta og husay ngadto sa Ginoo, no? Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyahang mata ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Accountable heart. Kana bang kasing-kasing nga kana na ang andam sa paghatag og husay ngadto sa Ginoo. Mao nang naa siya tungod kay ang Dios maoy nasayod sa tanan. Walay nalilong sa Ginoo. Kung unsa ang naa ilalom sa imong kasing-kasing nasayran na sa Ginoo. Kung dunay pagbagot-bot ng imong kasing-kasing nasayran na sa Ginoo. Kung ang imong kasing-kasing uluron nasayran na sa Ginoo. So ang tanan nasayran sa Ginoo. Iyang nahibal-an na kung unsa man ang atong mga binuhatan manubagta ngadto sa Ginoo. Unya unsa may kalabutan ana? Kinahanglan do not magbaton tani ana nga kasing-kasing. Kanang kasing-kasing nga andam kanunay. Kasing-kasing nga kasaligan sa atong buhi nga Dios. Kasing-kasing nga kanunay mudawat unsa man ang kabubuton, unsa man ang kananaang mga plano sa Ginoo alang kanato. A healthy heart is an accountable heart. Kanang kasing-kasing nga madinawaton. Matthew chapter 12 verse 36 nang iyon siya, you can be sure that on the judgment day, you will have to give account of every useless word you have ever spoken. Kung unsa man ang mugawas diha sa atong baba, nagagikan biya na sa atong kasing-kasing. Unsa ang gibati sa atong kasing-kasing, igawas gyud na sa atong baba. Dili makahugaw sa tao ang musulod sa baba sa tao. Kundili ang mugawas diha sa baba sa tao. So kung unsa may gitreasure nimo sa imong kasing-kasing, mugawas o mugawas yun ang naasya. No? So take note, we are accountable kung unsa man ang atong gisulti. Kung unsa man ang naa sa kasing-kasing, accountable taniana. Aron mahimo nga healthy ang atong kasing-kasing, aron mahimo nga tabunok ang atong kasing-kasing, kinahanglan ana atani anang kasing-kasing nga andam kanunay, kasaligan kanunay, andam sa pagdawat, andam sa pagsurrender ngadto sa Ginoo. The accountable heart. No? So doon na tulo. Next, a heart to assess. Kanang kasing-kasing bitaw nga gitawag nato nga kanang ligon, kanang kasing-kasing bitaw nga makasukol, mao man ang naa siya. Mao nay gikinahanglan nga kasing-kasing kay ngano kung weak ang imong kasing-kasing dili na siya makasukol. Mao man tong akong gisulti kanhi sa akong mama usa ka istorya, muhilak na dayon. Tungod kay dili madawat siyang kasing-kasing, wala siya ni anang kasing-kasing nga dinligon og andam nga musukol. No, ang Ephesians chapter 6 verse 13 ingon siya, so put on God's armor now. So kinahanglan na gyud, no? Kinahanglan panalipdan na, no? Panalipdan. Then when the devil day comes, you will be able to resist the enemy's attack. So makapangandam ka, and after fighting to the end, you will still hold on your ground. Wow. Usa ka pagpahinumdum na to. Usa ka kanang naang pagkanang panambagon ka na to. Nga kinahanglan andam ta kanunay. Aron kung moabot man ang mga pagsulay,
Kung moabot man ang kananaang paghasmag sa atong kaway, sa atong kasing-kasing, anaata, andam na ta, ug makabarog ta. No? A heart to resist. Kasing-kasing ba nga kananaang makasukol. Kasing-kasing ba nga ligon. No? Tungod kay nag-ingon siya nga wala ta makigira, makigubat alang sa ato ang isig katao. Apan nakigira ta, nakigubat ta ni atong kananaang mga kaaway nato nga katong gitawag nato mga bad spirit. Kana ba? Mga malaway nga mga espiritu mao nay atong gipakigirahan. So kinahanglan mo barog ta. Kinahanglan andam ta kanunay. Fight a good fight. Si Apostol Pablo pa'y pasultion, fight a good fight. Kinahanglan yun nga musukol. Kinahanglan nahibalo ka musukol. Nahibalo ka muasdang. Nahibalo ka manalipod. Kinahanglan nasayod ka. Kinahanglan aduna kay kasing-kasing. Kasing-kasing nga din matawag nato mulahutay. A heart to resist. Kanang ang musukol yun. Mulahutay yun. Kanang kasing-kasing nga dunay pagpangandam. Ligon nga kasing-kasing. Mao na ang gitawag ana. Ligon ug makasukol nga kasing-kasing. Nga kung moabot man nga susama bitaw nining physical na to nga kasing-kasing. Kaning physical na to nga heart. Pag doon nalay mabikil anang naa siya nga gamay, nga kanang ugat, nga dili magpangsyon, bation gina, mupitik gina ang imong kasing-kasing dayon. Magreklamo gina siya dayon. Apan kung imong giampingan ang imong kasing-kasing, kung kanunay nimo kining giatiman, makabaton ka o kasing-kasing nga himsog. Tabunok nga kasing-kasing. Himsog nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga kanunay aktibo, active permanente. So, makasukol ng naasya. So, kung mo edad na taog 50, kinahanglan na gyud ta og depensa sa atong kanang matag kinabuhi. Apil ang pagpaminaw ana sa imong kasing-kasing, dili lang kay ang high blood, tungod kay kasagaran manggod gipangandaman ang kining mang causes of high blood. Unya kay ang causes of high blood kasagaran man gyud ana na siya kana man ang magklag ang imong mga ugat ba? Mao man na kung daghan na gani tag PLDT nga makit-an nato sa tong lawas, nagpasabot nang naa siya nga naa nay mga portion sa imong ugat nga nagbara. So dili na ang daloy niya normal. So same gyapon na sa imong heart. Pag naay dili magpangsyon, magbara, musakit ang imong kasing-kasing. Pero ang kasagaran gihatagan og prescription sa mga doktor nga panahon mo edad na ka og 50 kinahanglan mag-maintain na ka og tambal para sa imong high blood. Ang causes sa high blood clog sa imong ugat. Pero pag once nga mag-clog ang imong ugat, ang imong kasing-kasing musakit. Sayo wala mapanalipdi og una ang kasing-kasing. So panalipdan una ang kasing-kasing, mao man ang naa siya. So gikinahanglan makabatuntan niya ng healthy nga kasing-kasing, tabunok nga kasing-kasing. Ug paano ta makabaton anang naa siya? Kinahanglan do na tay kasing-kasing nga andam, ligon ug musukol, A healthy heart resists the devil. Kung moabot man ang mga pagsulay, musukol siya. Kung moabot man ang mga pagsulay, andam siya, ligon siya, musukol siya, Mao man na siya. So ang James chapter 4 verse 7, nag-ingon siya dito, so then submit yourselves to God. Resist the devil and he will run away from you. So doon na kay pagpangandam. Dili man ingon nga nang hagita. Dili man ingon nga naghagit-hagit yuta ni anak atong kalaban ba? Nga atakihon yuta. Apan bintaha kung nakapangandam ka nga ang imong kasing-kasing andam permanente nga musukol. Resist the devil and he will run away from you. Submit yourselves to God.
itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Usahay ang ato lang kaugalingon atong ipanghambog. Wala nato ipanghambog ang Dios nga tag-iya sa ato ang kasing-kasing ug tag-iya sa atong kaugalingon. Wala nato ipanghambog na nga kun ang Ginoo mo'y na nag-iya ni anang imong kasing-kasing, then dili yun makapildi, makabuntog nimo ang atong kalaban. No? So, ang gitambag, resist the devil and he will run away from you. But, submit yourselves to God. Itugyan ngadto sa Ginoo. Bisan ang atong kasing-kasing, itugyan ngadto sa Ginoo. Kung makabatuntag kasing-kasing nga kananaang mahibalo, musukol, og lig-on nga kasing-kasing, then mabati na to na siya nga, condition per me. Condition per me. We have a healthy heart because we have a heart to resist. Kasing-kasing nga kanang andam kanunay, lig-on kanunay. Last, a teachable heart. A teachable heart. To katong kasing-kasing nga matudluan, mausab kini ang timailhan, mausab kini ang kasing-kasing nga din makita nato, kasing-kasing nga tabunok, kasing-kasing nga kanana ang healthy, lig-on na siya tungod kay andam siya matudluan. Ang 1 John chapter 2 verse 27, but as for you, Christ has poured out His Spirit on you. As long as His Spirit remains in you, you do not need anyone to teach you. For His Spirit teaches you about everything, and what He teaches in truth, and what He teaches is true, not false. Obey the Spirit's teaching, then remain in union with Christ. Ang 1 John chapter 2 verse 27, diha nato na makita na siya, no? So a teachable heart, importante nang naa siya nga kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga matudluan, no? Kanang kasing-kasing nga matudluan. Kay kung di nato mabatunan ng kasing-kasing matudluan, so nagpasabot na nga naatay kasing-kasing nga masinupakon. Naatay kasing-kasing nga dili masinulondon. Naatay kasing-kasing nga wala gitugyan ngadto sa Dios, no? Ingon siya diri sa Cebuano. Ingon siya sa 27, apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang nga matuod. Ang iyang itudlo kaninyo, busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang Kristo. Sunda ang pagnambagon. Sunda ang gitudlo sa espiritu diha kaninyo o kamo magpabilin diha kang Kristo. Kana bang kasing-kasing nga matudloan, kasing-kasing nga mosubmit kanunay, no? Kanang submissive heart. Kasing-kasing nga matudloan, kasing-kasing nga mosubmit kanunay. Ang kasing-kasing nga matudloan, mao kan ang kasing-kasing nga matawag nato tabunok. Ang kasing-kasing matudloan, kanunay mudawat sa mga koreksyon, kanunay mudawat sa mga instruction aron diha sa pagkinabuhi nga matarong. No, mao na ang kasing-kasing kanunay nagadawat, kanunay nagpatudlo, kanunay nagasubmitar ngadto sa Ginoo. Asa man di ka nidangop sa imuhang mga pagtuon. Asa man di ka mudangop kung doon na kay mga problema. Asa man ka mudangop kung gusto ka nga makabaton o kasing-kasing nga himsog. Diha lamang sa pulong sa Dios. Diha lamang sa pagpatudlo sa balaan nga espiritu. Tungod kay ang balaan nga espiritu mo'y magtudlo diha sa atong kasing-kasing. Ang atong basihanan sa pagtuon sa pulong sa Dios, klaro nagsulti diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scriptures is inspired by God and is useful for teaching the truth, rebuking errors,
Oh, mao man na siya ang mga pagtudlo ba? Correcting faults and giving instruction for right living. No? So, kung gusto ka o kanang nindot, hamugaway nga kinabuhi, dangop ngadto sa Ginoo. Kanunay magpatudlo sa pulong sa Dios. Nag-ingon siya dito sa verse 23, let us hold on firm to the hope we possess because we can trust God to keep His promise. The key word, hold on. Hold on. Then, trust God. Igsuon ang kagustuhan sa Dios, makabaton ka og tabunok nga kasing-kasing. He wants you to have a healthy heart. Nini nga kabuntagon, nini nga oras, i-check ang imong kasing-kasing. Naaba ka niini. Kining gitawag na to, humble heart. Naaba ka niini gitawag na to, a heart to endure. Naaba ka niining accountable heart. Mao ba na nasa imong kasing-kasing? Then, a heart to resist. And last, a teachable heart. The word heart. The word heart, humble, endure, accountable, resist, and teachable. Naaba ni kanimo. Kung dunay nakulang niini nga mga mailahan di sa imong kasing-kasing, siguro bation na to ang kasakit. Bation na to nga dunay pinitik nga kulang diha sa tong kasing-kasing. Kung naa may kulang, then nagkinahanglan ka og doktor nga mo check up. The right doctor, the effective doctor, the head doctor you need is Jesus Christ. Accept Him. Believe Him. Confess unto Him. Confess to Him alone. And He will give you a healthy heart. Igsoon ingnon taka. Susiha ang imong kaugalingon karon. Naabatan ni anang kasing-kasing nga himsog. Himsog ang atong kasing-kasing kung kining pulong nga heart atong mabatunan. Ang Diyos magapapanalangin ka na to nining kapuntakon. Hinaot pa nga dili mo si piaton. Human ni ini nga panimbahon dadon nato sa tong panimalay or atong pamalandungan kung kining 5 ka mga punto anaabani ka nato. Kung doon na may nakulang, ito giyan na. Karon mismo, ito giyan nga to sa Ginoo. Kung doon na may daghan pa nga nakulang sa imong pagpaminaw karon, dapat daghan nga nakulang. Tungod kay wala pa nimo gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Wala pa nimo gisubmitar ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Ingnon ka, dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Ihalad ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Dawata siya. Tuhuin nga siya mao ang Dios nga di nagpakamatay kanimo dito sa cross. Unya, tuhuin nga siya mabanhaw, mubalik, ug muhatag og kaluwasan kanimo karon igsuon. Dawata lamang si Kristo. Dawata lamang siya. Tuhui siya ug magapangayog pasaylo ngadto kaniya. Ito gyud atong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Labing gamhanan nga mahan. Salamat ini nga buntagon bisan pa sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga ikaw nagtudlo kanamo sa pagsusi una diha sa among kasing-kasing Ginoo. Ginoo Dios, wala ko masayod sa tanan karon nga din nagapaminaw, nagapamalandong sa imong mga pulong. Dunay imong mga kanakan nga din wala pa gyud maka-experience Ginoo Dios. O kasing-kasing nga tabunok tungod kay masakiton pang ilang kasing-kasing. Doon na pa'y kulang bisan pagsubmitar diha kanimo. Lord, ini nga kabuntagon. Akong gitugyan kanimo ang ilang kinabuhi. Ikaw nga Diyos nga labing gamhanan mo ay magapanglihok silang kasing-kasing. Magapanglihok silang hunahuna. Magatudlo kanila sa pagdawat diha kanimo. Sa pagtuo diha kanimo nga ikaw ang nagpalansang dito sa krus alang sa ilang mga kasalanan. Kini nga maong sala, mao kini ang naghatag og babag
sa ilang kasing-kasing karon mao nga ilang nasayran, dako ang kakulangon. Busa Ginoo pasayloa sila. Tuguti nga sila magbaton sa pagdawat diha kanimo. Tuguti Ginoong Dios nga sila makapangayo og pasaylo diha kanimo. Igsuon, ingnon ko ikaw nining kabuntagon. Pangayo og pasaylo ngadto sa Ginoo. Dawata siya diha sa imong kasing-kasing. Ug diha sa imong pagdawat, maghatag siya og dakong kalinaw og pagpasaylo diha kanimo ug mabatunan nimo ang kasing-kasing nga himsog. Ginoong Dios kanamong tanan, naa may kakulangon diha sa among kasing-kasing karon nga dili na among nasayran. Naghangyo kami Ginoong Dios nga imo kining punan, imo kining hulipan. Pinaagis balaan nga espiritu naghangyo kami nga imong ikurik kanunay ang among pagkinabuhi subay diha sa imong kabubuton. Hatagi kami sa kasing-kasing Ginoong Dios nga din mapinobsanon. Kasing-kasing sa kanunay Ginoo, ikaw mao'y magadominar. Kasing-kasing nga kanunay Ginoong Dios, among batunan ang pagtaho diha kanimo. Kasing-kasing Ginoo nga din mulahot tayo kayo taliwala man sa mga pagsulay. Taliwala man sa kalisod, ikaw ang Diyos nga din. Maghatag ka namo og kaupayan. Maghatag og katubagan. Ug mulahot tayo kanunay. Kasing-kasing nga dunay pagbaton Ginoong Diyos og kahadlok diha kanimo. Kasing-kasing nga din lig-on nga sa panahon sa paghusay, panahon sa imo nga paghukom. Lord, andam kami. Andam kami motubag. Tungod kay ang among kasing-kasing imo nang giandam karon nga kabuntagon. Salamat Ginoo. Kanunay ka magtudlo kanamo. Kanunay ka maglig-on kanamo nga kung panahon man nga kami sulayon, kami makasukol. Tungod kay nabatunan namo ang kasing-kasing, kadin lig-on diha kanimo lamang. Salamat Ginoong Dios, kasing-kasing nga matudluan. Imo usab kami Ginoong Dios, ang kitudluan. Kadin mudangop diha kanimo. Makabaton og kasing-kasing nga kanunay mudawat sa mga pagtudlo. Tungod kay ang imong mga pulong maghatag magyud kini og pagkorek diha sa mga kasing-kasing. Pagkorek sa among kinabuhi. Salamat Lord, nga kining tanan among nabatunan karon. Ug ikaw Ginoong Dios, magatabang kanamo nga sa kanunay among susihon, kanunay among idangop kanimo ang among pagkinabuhi. Wala kami kahimuan Ginoo, apan sa dako nga kasiguruhan nga ikaw gayud Ginoong Dios mo balik. Malipayon kami Ginoo sa pagkinabuhi subay lamang sa imong kabubuton. Doon na may mga kasaypanan, apan Lord, salamat. Tungod kay kami mulahotay kanunay. Doon na may mga kakulian, apan salamat Ginoong Diyos sa dakong kasiguruhan. Irin, ikaw gayod mo pasaylo diha sa mong mga kalapasan. Ikaw mo provide bisan pa sa mong mga panginahanglan. Lord, i-bless ang tanan Ginoo. Tugyan ako ang imong tanan. Ang among kinabuhi, ikaw lamang o Diyos ang among gihalaran. Karon nga kabuntagon, kanimo lamang ang tanang dungog o kimaya. Karon ang Diyos nga langit nun nga mahan, ang grasya pinaagi kang Ginoong Jesucristo, o ang padayong pakiguuban sa balaan nga Espiritu. Maanaa ka nato, gikan karon, o hangtod sa walay katapusan. Amen o Amen. Mayong buntag sa makausapa. God bless.